My God. Ano yan ang God, atong tungod tula? ni Dave Ring. Tungod ni Nikki sa to? Dave Jane. Dave Jane. Dave Jane, yeah. Sabi una ako, no? Some clockwise. Ay, Ako salamat. din, ikaw din, Maria. Sa ulay si Rico Suabe. Ay, salamat. So, title niya akong tula mga igala. Tula ba bagay po yung term ni karon? Tulo. Kasi tulo. Tula! Tila. Kalimtan ang mga kagahapon. Unsa di nga isda? Wow! Ang kagahapon! Dapat kalimtan. Ato na ng ilubot para di na madumduman. Ang mga sakit nga kaagi wala na dapat silbi. Dapat bason, lawayan, ug waswasi. Nang gintot bulaklak Kung unsa man ang imong kaagi, nasa una-una alang pirmi. Kanatanan pagsubok lamang nga kaya kayo nimo kalimtan. yumi at ganda. Dagkong problema na ay solusyon. Busayaw ka gol, diha igsuon. James Judy. Basta na ay kangit-ngit sa kinabuhi, yaw ka bala ka na ay kahayag nga mulili. Kung sa imong uyab, nagbulag mo, isinggit lang og imong luha ipatulo. Nagibutang nga dili para sa imo. Aww. Dawatan na lang ang kamatuoran nga dili ka mo. Last part na, brother. Kung dili na siya nimo, dawata! Kung makigbulag sa nimo, dawata! Wala man mo nagkadayon, dawata! Uli na lang gyud sa imong asawa. Oh my gosh! I like it. Galing! Galing ng twist. The pressure ko. Wow! The pressure Ladies and ko. gentlemen, Maria Filingera Y. Garbosa de Tila de Puerta. Ang titulo sa akong tula? Ang titulo? Titulo. Yuta man ang titulo. Ang title is Konseho. Medyo relate kayo, ha? Sa una, daghan kaayo ko og gipaasa. Hangtod nga nahulog ko sa isa. Kada gabi katawa, kada adlaw maayo ang ginhawa, kada minuto kasturya. Pero sa tanan kalipay na apoy mga pagsulay. Kay kailangan pa siya mubugsay, aron lang ako'y makaptan. Tabugod pa ang kalangitan, aron akong kaanyag o ka-sexy sa personal masayran. Sa tanan-tanan, nahimo siyang kalibutan. Pero, ako lang gihapon ang nabinuangan. Apan karon og sa tukmang panahon, nakatuon ra gihapon nga dili sa tanang higayon kalipay ra ang bation. Mao nang sa akong relasyon karon, unta ako'y tarungon aron dili mapatawag sa konseho sa City Hall. Ladies and gentlemen, Finish na. Master Pope! Ang title ni Ini, Sa title? Meeting sa konseho dito. Ito na, Karong Gabiuna. Ayan. Oh my gosh. Lisod karong buntaga, lisod saan? Karong Gabiuna! Karong Gabiuna. Magsugod ang pinakauna. Sa Mausab ang pagsugod sa akong paghunong o gukod sa imuha. Unang adlaw sa Enero unya. Mao ang permero. Permero nga pagsugakod nga makamove on. Busa unyang alas 12. Daghan akong kanon. Ngano? Ano? Celebration. Kay tungod nimo, ako nakakaton.
Selebrasyon kay tungod nimo. Ako nakamatngon. Dili na ta kaihandom. Dili na ta kaihandom. Dili na ta kapangitaon. Dili na tika pangitaon. Kay dili na magsilbi. Samot ko mapildi. Because I know you won't search for me. Oh! Saan ni? Ako rebelde, unya ikaw army? Ang Unya, pangitaon ko nimo pirmi? Pilipinas Di ba dili? lupain na Kapulon ako nga dili. pula. Dili na pwede. Mabalik. Dili na pwede mabalik ang 2019. Sabi ko, 1,000 pesos. At Busa, pagpasalamat na lang ko nimo o grabe. Witness, si Boy N, Bernie, Maria, o Rico Suave. Kay maulage, di na ko angay magpalabi. Magpasalamat na lang ko sa panahon. Salamat sa mga kagahapon. Sumao ni last be. Bisag unsaon nimo siya og pangisi. Bisan pag confident pa ka sa kampante. Ayaw kalimti nga dili enough ang loyalty. Ah! Sabi kayo rin. Ladies and gentlemen, ang Sad King, Okay. Boy Boy. Negro. N-E-G-R-O. Unsa ni tula, mga tula. Tala. Anong sa'yo nabuhat? N-E-G-R-O. Anong sa'yo nabuhat? Grabe na bang katawa ni Juan David Bang. N-E-G-R-O. Sabit, Negro. ang naguluhan sa kong tula. Naguluhan. Naguluhan. Dili titulo. At titulo. Yuta mo tong titulo. Naguluhan. Naguluhan sa tutula at. Tutula. Walang tutuli. Naguluhan sa tutula. Swerte. Ay, sa ganit Ay, mga lang. Di ko tinuhan galing. ni. Kakarat ba kayo ng napita? Kakarat ba sa mong monitor? Mag 2020 na lang. Karat gabo na mong monitor. Ay, nara. Okay, sugdan ta. Karong 2020, ang swerte naa sa to ang kiliran permi. Magdepende na lang kini kung unsaon nimo pagtuktok sa mga butang ni ining kinabuhi. Ayaw kahadlok og pagduda sa mga pagsulay nining kinabuhi. Liho ka unsay maayong buhaton, sabayan nato sa mga pag-ampo sa atong labawng makagahom para masiguro nato ang kalampusan sa atong kinabuhi. Maayong bagong tuig kaninyong tanan. Mensahe ni Consil. So, mo nito Christmas message, mo nito. Sa mo na to tanan. Muna to. Sige, Bye. Dapat ko! Ano ba? Sorry. Napade-Rico. Ladies and gentlemen, Rico Suave. Maayong gabi kaninyong tanan. Laban po konsyal. Kini nga akong tula. Base kini sa akong naagian. Kani atong nag-edad pa kog 19. Gusto jud ko mahimong DJ. Tulo to life. Sa una magdala-dala pag radyo. Maski pag ang atuan lang kay banyo. Kanunay maminaw sa akong mga idol na si Aw. Magulat sa kantang gi-request labi na sa #1 song of the week. Hangtod sa kaadlaw samtang ako naminaw. Adunay maayong balita ang ilang gisangyaw. Nangita do sila sama nako nga mahilig magpasiyaw. Pusa walay paglangan-langan diretso akong giadtuan. Ay salamat kay ako ang nadawat. Maski pa man nga nakoy dakong liwat. Paspas kong nisikat murag nagbagang balita nga nikalat. Pusa murapod kog nakurat sa mga pangitabo akong mga mata naglorat. Nabuhat ang mga dili dapat buhaton. Hoy! Pati ang igsuon sa higala apil ng uyabon. Hoy! Ang tunda kasabay-sabay
nagkasabay-sabay ang tanan, Uy! maong nasapnan og nakulatahan. Busa ako karon nakaamgo, di na ko sa igsuon sa akong amigo. May na lang kay buutan ang Ginoo. Gitagaan ko niya og sama nimo. Usa ka maanyag, buutan og sexy, mura jud kag si Asunta de Rusi. Uy! Ay, karaan. Busa karon nagsaad ko sa Pwede inyong na din lustre. alustre. Busa nagsaad ko sa inyong tanan. Nga ako ng kalimtan. Ako mga maling binuhatan. Nasa mga MOR DJ ran ako nakatunan. Iyan! Hoy, Na part! maling binuhatan, proud kay Sorry. Sa'yo, malaman. Mura maghandumanan sa usong kaawit. Ay, sorry. Bulabog na. Moto ang atong tula, mga igala.